Maing buntag mga igsoon ko diha ni Kristo. Sulod ning santos nga misa karon, atong iapil sa atong mga pag-ampo kining mosunod nga mga intensyon. Pasalamat sa laing adlaw nga gihatag ug kahimsog sa panglawas ug panghunahuna. O pamisa sa kalag ni Karina ug Orlando. Pamisa pasalamat sa tanang grasya nga nadawat sa matag adlaw, labi na sa grasya sa kabaskog sa lawas sa tibok pamilya. Pamisa pasalamat sa grasya nga nadawat o kabaskog sa lawas kanunay. Pamisa sa mga kalag nila ni Marciano, Carmen, Cesario, Carlita, Godofrida, Miropo, Leonidas, Gertrudis, Provincio Senior. Misa pasalamat sa mga grasya nga nadawat sa kabaskog sa panglawas, uban sa pangama, kang Senior San Toninio, Senior San Vicente Ferrer, inahan sa kanunayng panabang. Pamisa pasalamat sa tanang grasya ug maayong panglawas nga nadawat, ug misa para sa mga kalag nila ni Francisco, Hinoviva, Loling, Valentin, Remedios, Felipe, Senior, Felipe, Charilyn, Dina Joy, Shannon, Amado, Anita, Mading, Michael, Tibay, Juan, Canoto, Maxima. Pamisa pasalamat sa magrasyang nadawat o kalampusan sa iyang SAP Komando Training ni Lionel Mark Logrosa sa kanunayng proteksyon o giya sa iyang pagpanerbisyo. Pamisa pasalamat sa ika-6th birthday ni Precious Nicole Nuda. Hinaot nga tagaan siya og maayong panglawas og mudako nga God-fearing sa pangama ni Senior Santo Niño, Lord of Pardon og mahal nga birhin. Pamisa pasalamat sa tanang grasya nga nadawat. Pamisa usab alang sa kalag nila ni Los, Arlene, Hanley, Ernesto, Eugenio Senior, Amando Jr., Amando Sr., Maura ug Ines. Thanksgiving Mass for our 6th year wedding anniversary. Pamisa pasalamat sa tanang grasyang nadawat. Pamisa pasalamat sa mga grasyang nadawat labi na sa gasa sa kinabuhi o kabaskog sa lawa sa tibuok banay. Pamisa pasalamat sa tanang grasyang nadawat sa gasa sa kinabuhi ug sa proteksyon nga gihatag para sa mahal sa kinabuhi sa layong dapit. Pamisa usab sa mga kalag ni Hermenihildo, Sofio, Cornelio, Victor, Irinia, Juan, Marlon ug Maria. Misa sa mga kalag nilang Raul, Alejandro, Rolando, Ima, Milunia, Bibi Jesus, Anasilo, Rinaldo, Ivalia, Pedro, Hacaben, Justin, Emmanuel, Victoria, Waning, Chupisto, Ventura, Florentino, Inoy, Narsing, Patring, Silvina, Virgilio, Edita, Taling, Tingting, Alo, Dodo. Pamisa pasalamat sa grasya nga nadawat sa matag adlaw. Pamisa sa kalag ni Rosila. Pamisa alang sa mga grasya nga nadawat ilabi na sa grasya sa kinabuhi ug sa maayong panglawas o ang kaayuhan sa atong nasod nga gihulga aning krisis karon. Ug pamisa usab sa kalag ni Chofilo. Pamisa alang sa kaayuhan sa tibuok kalibutan. Ilabi na ang buhol nga unta panalipdan kitang tanan batok sa COVID-19. Mass offering for all graces received and for safety and protection sa among pamilya. Mass offering for the souls of Panpila, Fanny. Misa pasalamat sa ika-42nd birthday ni Joel Imit ug sa tanang grasya nga nadawat. Pangaliya alang sa kalinaw sa tibuok kalibutan. Pamisa pasalamat sa gasa sa kinabuhi ni John Lawrence Anoling atol sa iyang adlang natawhan nga hatagan siya sa kabaskog kanunay sa panglawas. Pamisa pasalamat kang Senior San Vicente Ferrer, Santa Rosa de Lima ug sa tanang mga santos ug santa sa langit.
Pamisa usab sa mga kalag nila ni Chudora, Chofilo, Esterlita, Natalio, Sofio, Victor, Junicia, Segunda, Segundo. Pamisa pasalamat sa kabaskog, sa lawas, ug sa grasya sa kinabuhi. Pamisa pasalamat sa tanang grasya nga nadawat o sa kalag ni Epihincio, Chabilita, Eleuterio, Susana Jr., Epihincio, Junal, Maria, Janet, Fortunata, Natalio, Agapita. Pamisa pasalamat sa kapayan sa Balatian ug pamisa sa kalag ni Leopoldo, Manuel, Vicenta. Pamisa pasalamat sa ika 70 birthday ni Prima Doblas. Hinaot nga tagaan siya og maayong panglawas ug ipahilayo sa mga sakit. Misa pasalamat sa magrasyang nadawat labi na sa maayong panglawas sa akong pamilya. Pamisa usab sa kalag nila ni Mark Jan Evans, Valentin, Bin Sherwin, Merrick Carl, Alicia o sa tanang mga kalag sa purgatorio. Misa pasalamat usab sa tanang mga kaparian sa ilang maayong panglawas o sa tanang frontliners sa tibuok kalibutan. Pamisa pasalamat sa Ginoo sa magrasyang nadawa sa matag adlaw, ilabi na sa gasa sa kinabuhi ug maayong panglawas. Pasalamat sa magrasyang nadawat labi na sa gasa sa kinabuhi for the safety and protection from COVID-19 sa among pamilya. Ug pamisa sa kalag ni Rodolfo ug Maribel. Pamisa sa mga santos ug santas ug pasalamat sa tanang grasya nga nadawat ug sa pamisa sa mga kalag nga tanan. Pamisa pasalamat sa Dios Espiritu Santo ug pamisa sa kalag nila ni Ricardo, Danilo, Darlene, Josepino, Vanessa, Marites, Candelario Jr. Pamisa pasalamat sa adlaw na tawhan kang Norberta Pitalcorin na ipahilayo unta siya sa mga balatian. Pamisa sa tanang grasya nga nadawat ilabi na sa grasya sa kinabuhi ug maayong panglawas. Pamisa usab sa mga kalag ni Severina, Felix, Juana, Arsenio, Pantaleona, Araceli, Carolina. Misa pasalamat sa grasya sa kinabuhi kalig-on sa panglawas sa pangama ni Senior San Pablo, San Isidro Labrador, sa mahal nga Birhen Maria, sa kabaskog o kalig-on sa panglawas sa tanang mga frontliners, mga doctors, nurses, security guards, mga sundalo o tanang health workers. Pasalamat sa magrasya nga nadawat o kabaskog sa panglawas o proteksyon sa adlaw-adlaw nga biyahe. Misa pasalamat sa maayong panglawas sa tibok pamilya o pamisa sa mga kalag ni Victoriano, Concepcion, Emilia, Emiliano, Isidro, Dominga, Pastora, Hubincio, Hubito. Pasalamat sa tanang grasya ang nadawat o pamisa alang sa kalag ni Barbara, Gloria, Valentina, Maribel. Pamisa pasalamat sa tanang mga grasya nga nadawat ilabi na sa grasya sa kinabuhi. Pamisa usab sa mga kalag ni Rogelio, Emilio, Filomena. Pamisa pasalamat sa kinabuhi ug mga grasyang nadawat ngadto sa Santissima Trinidad, to all saints and angels in heaven. O pamisa sa mga kalag nila ni Leoncio, Trinidad, Narcisa, Felix, Epipanio, Dave, Rustica, Maria Roby, Constancio, Alfredo, Leonardo, Crescencia, Dominga, Beatriz, Junicio. Misa pasalamat sa ang grasyang nadawat labi na ang grasya sa kinabuhi ug pangayoon namo sa kanunay nga hatagan unta sa kapiskay sa lawas ang tibuok nga pamilya. Pamisa pasalamat sa adlaw natawhan ni Angeline. Misa pasalamat sa adlaw nga natawhan ni Juna Rose G. Talento sa panabang ni Mama Mary og ni Senior Santo Niño og sa tanang santos ug santas nga tanan sa langit. Pamisa sa gasa sa kinabuhi ni Feliciana Oviedo o ni Leonardo Binto
pagpadagan unta sila sa maayong panglawas kanunay. Misa pasalamat sa mga grasyang nadawat sa pangama ni Senyor Santo Niño, Sacred Heart of Jesus, Mama Mary, alang usab sa kalag ni Guadalupe Epifanio Sr. Mga pasalamat sa mga grasyang nadawat sa gasa sa kinabuhi, kabaskog sa panglawas sa tibuok pamilya. Pasalamat usab sa kayuhan sa sakit sa akong anak, nga duha na kasimana ang iyang hilanat, labad sa ulo ug panakit sa kalawasan. O pasalamat sa Ginoo sa grasya nga among nadawat kanunay. Misa pasalamat sa adlang natawhan ni Catherine Esteliori Estorba for the inner healing and conversion of Jean Mary Apple. Pamisa sa mga kalag nila ni Rafael, Pablito, Godofrida, Miropo, Pedro, Amancio Senior, Amancio Junior, Eutimia, Milanio, Father Arsenio, Justino, Isusa, Castor, Balbino, Cornelia, Rostico, Isaac, Inocencio, Natividad, Beatriz, Arminia, Marcelita, Canicio, Ciricio, Crisinta, Agida, Gino, Graciana, Miropo, Chodora, Fernando, Victoria, Vicente, Crispina, Esmeraldo, Simeona, Juanita, Pedro, Teresita, Yancy Franz, Mitsuelo, Esmeraldo, Pilisa, Manuel, Joselito, William, Remedios, Normando, Isabelo, Tomasa, Robert, Junicio, Hipolita, Magdalena, Demetrio, Isaac, Isidro, Porperio, Faustina, Aroa, Sopronio, Basilia, Albino, Sabino, Magdalena, Pilimon, Maria Lilibet, Ilvis, Dionisio, Inerio, Chopila, Eulogio, Pedro, Concepcion, George, Senior, Crescencio, Apolonio, Felicitas, Lucia, Primitiva, Severino, Marcila, Agapita, Nimisia, Florencia, Liti, Maura, Piling, Oscar, Noli, Lina, Francisco, Miropo, Angela, Miropi, Alejandro, Cornelia, Nisitas, Mercedita, Linaco, Pablo, Dimitris, Sofio, Eugenia, Escolastico, Pilotia, Heron, Bini, Rodolfo, Arnold, Eutiquio, Virgilia, Tarcisio, Beatriz, Modista, Remigio, Albina, Abilina, Odon, Juliana, Rodrigo, Ponciano, Arnolfo, Desiderio, Felisa, Severo, Crispula, Victor, Marianomi, Pasiano, Marcelo, Carnota, Segundo, Severa, Julian, Basilia, Jose, Guillermo, Elmer, Chofilo, Pedro, Teresita, Roberto, George, Fortunata, Sinaida, Gregorio, Ramon, Francisca, Florentina, Alfredo, Senior, Chodora, Exequio, Carmelita, Tekla, Lois, Marciana, Marcial, Nicomedes, Ernesto, Chodolo, Abdon Senior, Fatima, Gregoria, Placido, Lodonio, Francisca, Eustaquia, Marciano, Eufemia, Manuel, Graciano, Gaudencio, Junita, Paulo, Salome, Purificación, Modista, Remedio, Juanita, Cristina, Leonidas, Marciano, Carmen, Christ, Bliss, Felix, Sacuba, Marcial, Justinian, Celerina, Michael, Jose Senior, Rodolfo Senior, Wilbert Ray, Jima, Hinaro, Robin, Abunja, Carmen, Domingo, Culasa, Modista, Virgilio, Maximo, Graciana,
Feliciano, Julian, Ricardo, Lucia, Nisitas, Juanita, Demetrio, Senior, Luciana, Pilahio, Saturnina, Ramijon, Vitaliano, Leopilito, April, Luciano, Timotea, Quintino, Silveria, Nicolas, Alberto, Linoy, Maria, Tiborcio, Ajerio, Romeo, Arsenio, Marta, Crescente, Cristina, Saturnina, og Cirilo, Adronica, Mario, Marcos, Anastasia, Solpicio, Restituto, Gregoria, Napoleon, Sharami, Maribel, Flores, Felicissima, Albino, Rodolfo, Rizin, Rinalo, Sosimo, Angelita, Chofilo Senior, Chofilo Junior, Pipi, Pamisa kang Senior San Vicente Ferrer, San Roque, Santo Niño, San Antonio di Padua, Medalia Milagrosa, inahan sa kanunay panabang. Pamisa sa ika-32 katuig sa kaminyo nila ni Josigo Cor Jr., ni Sar Sinia Arcalis. Pamisa sa makalag ni Jose Jr., ni Comides, Hilario, Valentina, Bienvenida, Leonides, ug sa tanang mga kalag sa purgatorio. Pamisa usab sa kalag ni Benhor, Faustina, Lovejoy, Marciano. Pamisa sa death anniversary ni Margarito Jr. ug sa tanang mga kalag sa purgatorio. Para sa complete healing ni Romulito ug proteksyon sa iyang pamilya, daghang salamat. Sa ngalan samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Pag-ampo kang Senior San Roque, maluloyon o yamot nga Dios, Ginoo ug Amahan nga mahigugmaon, gihatagan mo kami og tambal sa among mga balatian diha kang Senior San Roque, aron tungod sa iyang panabang makita namo ang kaayo sa kalag ug sa lawas. Nagapasalamat kami kanimo tungod sa mga bertudis nga gihiyas mo kaniya, kay siya nga among dangpanan nga tambal sa mga sakit nga mananakot. Ipaiway mo kanamo ang mga sakit nga mananakot, ilabi na ang COVID-19. O Amahan nga mahigugmaon, nga tungod sa mga pahanungdan sa imong matamis o yamot nga anak, o tungod sa mga bertudis ni San Roque nga among langitnon nga tambal, ingon man giampo namo kanimo ang Santa Iglesia Katolika, ang Santo Papa nga Pangulo, ang mga haring Kristiyanos, aron mapadayon gihapon sa pagsilbi kanimo, ug ang mga irihis o dili binunyagan, managbalik ug moila kanimo, ingon man luwason mo ang mga kalag sa purgatorio, ug ang anaa sa salang mortal, aron mahigawas ni anang hilo nga infernuhanon sa mga sala, aron kaming tanan mobati sa katamis ni ining langitnon nga tambal, og maabot na mo tungod kaniya ang dayon nga katamis dito sa langit. Amen. Amahan namo naka sa langit, pagdaygon ng imong ngalan, maabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinuno luwas sa kami sa tanang dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan sa bangbunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Amahan namo naka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, maabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloha kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinuno luwas sa kami sa tanang dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo.
Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iyampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan og sa anak ug sa Espiritu Santo. Mayon sa sinugdan karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Amahan na mo na ka sa langit, pagdayon ang imong ngalan, mabot ka na mo ang imong ingarihan, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matagadlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among nga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunuwa luwas sa kami sa tanang dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan sa bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iyampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan og sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Sa ngalan sa Man ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ngalan sa Mahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaakan ninyo. Manaw sa kanimo. Mga kaigsuunan ko diha ni Kristo kining santos nga misa atong ihalad alang sa tagsa-tagsa nato ka mga katuyuan. Ihalad usab kini nato alang ni atong mga tao nga atong gisaaran sa atong mga pag-ampo, kadtong mga frontliners nga untay ipahilayo sila sa tanang sakit, panalipdan ang ilang pamilya. O garon mahimo kita nga ngayan og tako sa pagsaulog ning santos nga misa atong pangayuon ngadto sa Ginoo yang pasaylo ug kaluoy. Ikaw nga gipadala aron pag-ayos sa mga mahinulsulon, Ginoo kaloy ikami. Ginoo kaloy ikami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaloy ikami. Kristo kaloy ikami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo samahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaloy ikami. Ginoo kaloy ikami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa ato mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, ang imugugma dili gayud mapakyas, patalinghugi ang among pangamuyo, luwasa kami sa katalagman ug hatagi kami sa tanan nga among gikinahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usahang tod sa kahangturan. Amen.
Kinutlo gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Awhagon ko ikaw atubangan sa Dios ug ni Kristo Hesus nga maoy maghukom sa tanang mga tao, buhi kon patay, nga tungod kay mubalik man siya ug tungod sa iyang gingharian, pagpugi kanunay pagwali sa mensahe. Daniha, badlunga, dasiga ug tudloi nga mapailubon ang mga tao. Moabot ang panahon nga ang mga tao dili na mamati sa matuod nga pagtulunan. Hinunua, ang ilan na lamang gusto ang ilang sundon, ug magtawag sila daghang mga magtutudlo nga magsulti kanila sa buot nilang madungog. Dili na sila mamati sa kamatuoran, kundili sa mga tinumutumo lanon. Apan kinahanglan nga magpugong ka kanunay sa imong kaugalingon. Antusa ang mga kasakitan, buhata ang katungdanan sa usa ka magwawali sa maayong balita, ug tumana ang imong buluhaton ingon nga sulugoon sa Dios. Kay bahin kanako, miabot na ang takna nga iula ang akong dugo. Panahon na nga mubiya ako niining kinabuhia. Gihimo ko kutob sa akong maabot ang pagpakiglumba ug natapos ko gayud kini. Giampingan ko ang akong pagtuo ug karon gitagana alang kanako ang ganti sa kadaugan, ang purong-purong sa pagkamatarong nga niadto unyang adlaw, iganti kanako sa Ginoo ang matarong nga maghuhukom ug dili sa tanan gayud nga nagpaabot sa iyang pagpadayag. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsorio. Awiton ko ang imong kaluwasan. Awiton ko ang imong kaluwasan. Ang akong baba mapuno unta sa imong kadayganan, sa imong himaya adlaw-adlaw. Ayaw ako isalikway sa akong katigulangon, diha sa mga magawala ang akong kusog. Ayaw ako pabiyai. Awiton ko ang imong kaluwasan. Apan maglaom ako kanunay ug magdaig ako kanimo hangtod sa kahangturan. Ang akong baba magpahayag sa imong katarong, adlaw-adlaw sa imong kaluwasan. Awiton ko ang imong kaluwasan. Isgutan ko ang gamhanang mga buhat sa Ginoo, O Dios. Magsaysay ako sa imong linaing katarong, O Dios. Gitudluan mo ako sukad sa akong kabatanon, ug hangtod karon gisangyaw ko ang imong katingalahang mga buhat. Awiton ko ang imong kaluwasan. Busa pasalamatan ko ikaw sa huni diha sa lera, tungod sa imong kamatinumanon, O Dios ko. Awiton ko ang imong kadayganan uban sa alpa, o balaan sa Israel. Awiton ko ang imong kaluwasan. Ang Ginoo manaakan ninyo. Manawa sa Ang Santos nga Ebanghelyo sumalat ni San Marcos. mayawan ikaw, O Ginoo. Ang dakong panon sa mga tao, malipayon nga namati kang Hesus sa iyang pagtudlo kanila. Si Hesus miingon, pagbantay kamo sa magtutudlo sa balaod, nga gustong magsuroy-suroy, nga magsulob og mga bisti nga taas, og buot yukbuan sulod sa mga merkado.
nagpili sa mga lingkuranan nga linain sulod sa mga sinaguga ug sa mga dapit nga labing maayo pa sa mga kumbira. Nanlupig sila sa mga byuda ug nangilog sa ilang mga katigayunan ug unya nagpasundayag og tag-as nga mga pag-ampo at tubangan sa mga tao. Labi pang makalilisang ang ilang silot. Samtang naglingkod si Jesus dool sa panudlanan sa templo, naniid siya sa mga tao nga nanghulog dito sa ilang mga halad. Daghang tao, daghang kwarta, unya miduol sa hulganan sa halad ang usa ka byuda nga kabus nga mihulog og mihulog og duha ka dako. Gitawag ni Jesus ang iyang mga tinun-an o giingnan, labaw pa sa gipanghulog sa uban ang gihulog nining kabus nga byuda. Kay ang uban mihulog og sobra sa ilang bahandi, apan siya bisan sa iyang kakabus mihatag sa tanan nga iyang gihatag niya, mihatag sa tanan nga iyang gihatag niya ang tanan nga iyang gisaligan aron mabuhi. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Lego ikaw, Kristo. Maayong buntag sa tanan. Labi na ni adtong mga nagpamati, nagtan-aw nini sa Facebook Live, sulod o gawas sa nasod. Mga kaigsunan ko diha ni Kristo, nga atong santos nga ebanghelyo karon atong nadungog nga si Jesus nagsaway sa mga magtutudlo sa balaod, kay inay sila mao ang magpatunhay sa balaod, sila ang maayong follower sa balaod, sila naghimo og inhustisya, sila ang namintaha sa uban, nanlupig sa mga byuda o sa mga tao. Mga kaigsuunan ko diha ni Kristo, gisaway kini ni Hesus tungod kay kini dili gayud mao. Kay sila nga mao ang magtutudlo sa balaod, gi-expect nga sila gyud unta ang numero 1 nga mutuman sa balaod. Dili ang sukwahe, dili ang lain, ang mali, no? Busa mga kaigsuunan ko diha ni Kristo, kini dili unta mahitabo kanato, no? Diha sa atong pagka sumusunod ni Kristo, ilabi na kung kita kanunay nga nagsimba o nagampo, inay kita mahimong sukwahi sa magbuhat og mga sukwahi sa pagtulunan sa Ginoo, kita unta ang mga numero 1 nga follower, no? Dili ang atong pagkarelihiyoso, dili ang atong pagkasiinimbahon, dili ang atong pagkamaampuon, maoy maghatag nato og lisensya sa pagtamay, pagdaot, pagpanaway sa uban. Hinunua kining atong mga pagampo, kining atong mga pagsimba, magtukmod unta kanato ngadto sa pagbuhat og maayo alang sa uban. Diha sa atong ebanghelyo, gisaway ni Jesus kadtong mga dato, no, nga didto sa templo, no, nga sa ilahang kanunay nga pagsimba na naway sila sa uban, no. In fact, nakita nato nga gi-praise ni Jesus ang byuda tungod kay taliwala sa ihang pagkakabus, nihatag siya og sobra, nakita ang iyang pagka-generosity, pagka-generous taliwala sa tanan.
mga kaigsuunan ko diha ni Kristo, kini gipakita lang ni Jesus karon diha sa atong ebanghelyo ang kaimportante sa relasyon sa pag-ampo buhat. Mauusab ka na ang gitumbok ni San Pablo diha sa unang pagbasa karon. Diha ni San Pablo sa unang pagbasa, iyang gipakita ka nato, no? Iyang gipahinumdum ka nato nga kita mga maampuon, kita nga mga sumusunod ni Kristo, makita unta diha sa maayong buhat ang atong pagtuo. Mga pag-ako sa katawhan, ang Dios mong atong magbubuhat ug amahan, nagpadayag sa iyang kaugalingon pinaagi sa iyang anak. Pinaagi sa Espiritu Santo iya kitang gihigugma ug buot siya nga si Jesus atong mailhan ug higugmaon ug moingon kita, Ginoo among Dios, paminawa ang among pag-ampo. Ginoo among Dios, paminawa ang among pag-ampo. Amahan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, tabangi kami sa pagtawag sa imong mga binuhat, sa pagpaugmad sa kalibutan ug sa paghimo niini mabungawon alang sa kaiwan sa tanang mga katawhan. Mag-ampo kita. Ginoo among Dios, paminawa ang among pag-ampo. Amahan, imong gihimo ang imong hugma alang sa tawo nga makit-an diya sa imong hinigugmang anak nga si Kristo, nga nagkig-usa kanamo isip tawo ug among manunubos. Tabangi kami sa pagtubo sama kaniya ug sa pagpadayon kami sa yuta sa taas sa pagdala ug kaluwasan ug kagawasan alang sa tanan. Mag-ampo kita. Ginoo among Dios, paminawa ang among pag-ampo. Amahan, imong gibubo ang imong kinabuhi ug ugma pinaagi sa imong balaang espiritu ngadto sa mga kasing-kasing sa mga katawhan. Tabangin kami pinaagi kaniya sa pagkalima sa unsay nasangdan, sa pagpahumok kung unsay tig-a, ug sa pag-init sa unsay mabugnawon. Mag-ampo kita. Ginoo among Dios, paminawa ang among pag-ampo. Amahan, Anak ug Espiritu Santo, himuak kining katilingban ug ang tibuok simbahan nga mahimong buhing timaan sa imong kaugalingong katilingban sa gugma. Mag-ampo kita. Ginoo among Dios, paminawa ang among pag-ampo. Amahan, Anak ug Espiritu Santo, himuha nga ang among mga gagmay simbahanong katilingban uban sa tanan nga niya karon dinhi nga usa ka timaan sa imong mahigugmaong presensya. Mag-ampo kita. Ginoo among Dios, paminawa ang among pag-ampo. Niining tuig sa ikumenismo, pakigdialogo sa mga naglain-laing tinunguan o sa mga lumad nga unta, makita nato ang atong kahiusahan diya sa pagtuo sa usalamang ka Dios. Mag-ampo kita. Ginoo among Dios, paminawa ang among pag-ampo. Nga among kagayod nga sukaranan o kahulugan sa among mga kinabuhing Kristohanon. Unhi kami isip mga magpapanaw nga katawhan sa kahingpit sa imong kinabuhi ug gugma diha sa kahiusa sa Espiritu Santo o pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Amen.
Mga igsuon, pagampo kamo aron ang akong inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo nga sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimayan sa ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, sa among paghalad ni ining mga gasa sa imong altar, uban sa pagsalig ug paghigugma, himua kining santos diha sa pagpaambit nimo kanamo sa imong kinabuhi o pinaagi ni Eucharistia pasaylua ang among mga sala. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaw sa kini. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Amo nang ibayaw ito sa Ginoo. magpasalamat kita sa atong Ginoong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay matarong gayud, nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo, imong gisilutan tungod sa katarungan, ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta. Nagaawit sa kabagong awit sa pagdayig, duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong walay hunong nga himaya, diya sa usa ka awit sa pagdayig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Diyos sa magahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kaitasan. Dahil ginalagani sa ngalan sa Ginoo, usana sa kaitasan. Santos gayud ikaw Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ning mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya upan, mipasalamat kanimo, mipikas, o mihatag niningadto sa mga tinunan ug miingon, dawata, kinininyo nga tanan og kana, kay kinimo nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sama paagi tapos ang panihapon, mikuha sa sakalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niningadto sa mga tinunan ug miingon. Dawata kini og Panginoon kamo nga tanan gikan niini, kay kini mong kalis sa akong dugo sa bag-og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula lang kaninyo galang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Ato karong isang iyang misteryo sa atong pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalag ini. Ang paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan. Nining pans, kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay mo kaming giisip nga ngayan, nga matubang malagad kanimo. Himo ang nga kami nga mga lawat, sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo mo simbahan sa tibuok kalibutan nimo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among papa, ni Patrick Daniel among obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi sa mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himua kami nga ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos, nga nagatuman sa imong kabubuton latas katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nga naha kanimo makagagahom nga mahan. Dias kay usa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magampo kita sa Amahan atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo anak ka sa langit, pagdaigay ng imong ngalan, mabot ka namo ang imong gingharian, matuman na imong pagbuot, ini sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylo kami sa among mga sala, maingon nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunuan sa kami sa dautan.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahon na aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kaya mo manalinawian ang loob gagmay ang sa kahaturan. Ginoong Hesukristo nagingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mo mga sala, kundi pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo kanunay, manaa kaninyo, Manaw sa ipakita ta karon ang timaan sa atong pagkamanagsuon. Kordero sa Diyos ka nagawagdang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Diyos ka nagawagdang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Diyos ka nagawagdang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kinimaw si Kristo. Siya mong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako ang iyong kalawat kanimo, apan pamulong mo na makumayo ako. Pagampo alang sa usa ka espirituhanong pagkalawat. Akong Hesus, nagatuwa ko nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kani nimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing, hangpon ko ikaw sa mag-aniya kauban ka na sang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahibulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, hatagi kami sa lawas ug dugo sa imong anak, ug dada kami pinaagi sa imong espiritu sa pagpasidungog kanimo, dili lamang sa among mga ngabil, kundi usab sa among kinabuhi aron makasunod kami sa imong gingharian. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata para sa novel coronavirus. Dios among amahan, nisangpit kami kanimo, niining panahon sa amuang panginahanglan. Nga unta mapanalipdan mo kami, batok niining hulga sa 2019 novel coronavirus. Nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi sa among kaigsuunan, ug nahiagom sa kadaghanan. Nangalyupo kami sa imong grasya, alang sa mga tao nga gitahasan sa pagtuon sa hinungdan niining maong virus, nga nagdala sa makalilisang nga sakit. Giyahi ang mga kamot, ug lamdagi ang mga hunahuna, sa mga doktor nga nag-alima sa mga masakiton, subay sa ilang katakos, ug dinuyugan sa gugma ug kaluoy. Kanila usab nga mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan, ug kanilang mga pribado nga mga ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Mahatagan unta sila sa imong Dios nung lamdag. Nangalyupo usab kami kanila nga nahiagom sa maong epidemya. Mahatagan unta pagbalik
ang kapiskay sa ilang panglawas. Itanyag kanamo ang grasya, nga maghayusa kami sa pagbuhat, alang sa kaayuhan sa tanan, ug pagtabang sa mga nagkinahanglan. Kini among gipangayo sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. San Pablo Apostol, iampo mo kami. Ang Ginoo manaakan ninyo, Manaw sa kanila. manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang santos nga misa, dadan niyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.